Maadong adlaw ninjong tanan. Welcome back sa mga channel. Ay, Lixie Vlog. So karon day adlaw guys. Dari mis kamutuhan kay mga hoy mi. Dayang kauban dia si Hi guys. reverse. Dapoy ang kaubang pulis. I love you. Aliana da. Mangga man na. Kuyag ka Aliana na. Kuyag sarok. Ang mga bagtos ng uban. Tao, nasbayan tayo. Tao, manang uyab lagi. Taon, hani maning bunga harit. Halasita ina. Hasiro kaon. Makain. Hani maning ko ana bunga ha. Pero majatig. Kan inig langga man ni. Kuyag sundang naman kay kapatag. Ay, Baboy. Hala sama mag-inkib lagi ma-intensious insa kang hima ko. Uy, ginoon ni mamalantay. Tawar mo. Kuyag kaw, ang kahangkaw kay automatic man eh. Automatic, kaniban ubal pus panda. sige mo na, kayo mo tinang ha. Puro na tayo. Suma ba da? Gabay ni Panda. May batasan. Tayo baboy. Ano ba ron? Taig milo, taig tao. Papagali na kapangahoy, kadung singat na. Pasingat na tari na po, ari na po tas kahoy mo. Kahoy na po yung dabu-dabuhan. Ngahoy ta kay happy terbag pista. Madunang naidaghang ika, hampuong sa abo. Sa hampuog. Wala, ihawon. Aho, mailaman na siyang adlaw. Ugway ihawon, aho, mangitag baksan. Bitaw. Kaya daghang kahoy di ha. O, ginoong hangat. Lampurnaso ni nato ron. Ikaw mo disud, isa ron pasundang. Hay tulang surang adun mo nakasama na na. Tsahait. Hay tabi dali ba? Ginoon sa namin tao ni sundangan, pero hait pang katang bubo dani. Di kuno kay mag-testingan na pang uwal, pang lulagobo rin kahoy be. Pubatik pa kahoy. Parang ay, hoy, daw na ako. Duwagi tagsabat ha. Tayo ba ito gani? Igay ko isa mo ha. Di naman pala biagkuan. Kadaghan kay makuwabot na itong mga sinisong. Agoy ah. Agoy. Lagi ro reklamo lagi mo. Paano malagi mo panguban? Dapat kina, pila na mo na itong inyong puder. Uuban mo. Kani ang uban-uban ng ngahoy na mami daari. Hindi magtutagbo may dari. Inkanto. Saba. Kada labay sa motor kayo, lingi manari. Kita siguro artista. Kita artistang nangahoy. Naman mo wag man ikaw ah. Man ingani. Grabe po rin kung nga makabag-in makamot. Ikaw ko. Grabe. Hindi pa yung kantahan minimo dahil mauwa niya mga pungat na rin sundang. Maro. Kantahin niya mauwa niya mga pungat na rin sundang. Naba mo ismiril diha. Ara talinis lagi kado da. Grabe man po. Habo kado. Ari ko kait balagig mga bubu. Lagi pang mawir na. Sila hanggang may sagot na pinutudlaan. Galing na nitag iga. Harassment anda ta. I love you. Naon. Matusok ala na ka magsugig ko I love you. Nabay mo I love you diha lain. Nong tuya-tuya ka nong. Tuya ta ba siso? Para mo sugso. Para malabajag ka. Ha? Wa ma. Hala. Uyun. Tari ka nagbuka tayo. Malabajag ka anda ta. Labok na di ko na ditukuan nga. Ligon. Kana o ligon. Ligon sama sa gugman niya. Ligon. Kana o ligon. Eh. Ako? Buwan sa parang putong kanda na may bibo. Nice. Okay na yung basketball?
Nagpapuhang iskis mo tong kam. Junel dilig. Kaol, hampuong. Ato patay naman dito. Murag siya. Bitaw na ha. Nagkumbabit. Patay na bitaw na. At kung krabitan na lush na ta. Pwede natin palabi agad handet. Di ka maghat ganit yung mga tulukis. Mali man ang imong tulukis kay wala pa may nikuha butis. Kaning ako kay buhal hangis. Nitugal na. Ano mo na? Wala habunday. Agaho wa man natugal ha kay dari mas ning tugal hab. Okay kayo. Okay, bas alright. Bati tag pangahoy kay hati tag ista. Punon na tang bayg kahoy. Pahinay. Cellphone. Balin ko ni sila dana, guys. At mubalin ko ni siya ang gisapot, mubalin ko no dalis. Ya, day bagjang. Bagjang ano naman kung gusi-gusi akay na. Aligato nga mo. Balin. Bali na out. Tapos banda mo na pag mag-racing. Dali ko day. Siyempre, dyan mo daning ang long sleeve ron. Lingkod na day. Hindi ka matulin din pangawin na rin lalin-lalin na ng sako. Oh, ginawa ko kaluoy. Kaloy eh. Lloyd! Go! Out! Iskis! Mahayag! Anoy! Anoy! Burato! Tawa na. Tagsa-tagsa ninyo para mag-ihimos madre. Tawa na, gipa-udyo na sa inahan. Sigasa na lang. Magkibot-kibot mo na dyan sunod pero pagkapansin na ka. Kamihas! Has! Buday na! Has! Ano? Udod. Kuhan mo guna. Kung siya ang sa kuhan pagitalis. Ginisong. Buday na rin. Idaw nang imong pajama aron ni kaplan. Sa lingkod mo dan aliana. Lingkod na rin maglain mapuni ato ang kamurinjo. Kapo. Imatumban na lang cellphone. Ito yung manabagsa ko. Kalin ko na. Anak, naramde na. Nas panday itong kaaban. Oh. Apiot mo kurupon. Ara ka suya pinday. Ang ginoo ko. Masunggang nakawa na na ko. Tanawa lagi. Dat! Lubag. Bad! 120. Yara na hagang. Lah, bakto na bagha-bagha. Dari tato ko no. Dihara mo mga anak, nabitos panda nagbantay. Sarag duha to ah. Sarag duha ka bagtos to ah. Grabe Taliana, maramas. Iba na alawi. Agad na pang tigbantay si panda. Ito sa kultag sari ah. Dari. Ya. Bato kami, dari mo nagtato yung Alex eh. La. Hala na isikriyam rit. Mo tayo lang mo miso. Tangan. Oh! Sabihin bagulan tayo. Kari dia kailangan. Grabe. Wadaan ko tagkusog. Kara, bala na nagbagli si Kari. Kara, ibalitok nga na. Balitok kay muna na ko na mabalitok ko niya ko. Sakto na ni. Siya pa. Tutan mo na doon. Oops! Ang gawa ta kining grasya. Nga dako, nga mo imong gipangita. Oy, birthday dayrong inda Helen. Anak ni Manang Helen. Karos Garcia. Happy birthday, Day! Helen! Makinoy! Love you! More birthdays to come. Amping mo kanunang kiya. Salamat sa mga kautan. O kayo mong kahampuong. Naaway, labag-labag na baso. Kubi ka nag-ubi. Dito magmako. Mako, ang dito ng uha.
Ay, parang 2.20. Mapinuto ko lang ay. Jag-jag kay tilian. Grabe kang singat. Nagsari-sari ko. Hinari ka dyan. Magila-ila ko ng kasada, hani? Ariana ka muna ng kasada. Saday, ito ang guno. Magana mo Mr. Ay, ikaw pwede sakay. Balot! Ah, ako rin naluoy. Kargawi, balot mo niha. Ikaw pisinggit. Ano sa pa matapos? Sinabi ko. Ako kunuhin eh. Ako ni, hindi kamay. Ay, batasan. Palagi mapag mga dagka. Ang damo na na problema ron. Kinaghanan ng kahoy. Hindi na nang makadaag. Magkana ko no? Ay, ay. Gama pa na. Bisian! Ano na sa ko kay? Dali na kayo Mana ka mong tilaok. Mating kami nagsigig pangahoy ka mong sige pupatay na ng mga dahon. Dahil buhay sa sakong Bisian, day. Sige, taray. Apla aja na rin magibugno na po na. Butang! Oh! Kuharag bayad sabay! Ugway butang kanang... Ise! Kanang luwagon! Iluwak kayo makaupaw. Daghang salamat! My love, Lexian. Datura ka kayo Sanga ada kan hai sis dak ada juga ahu. Hani meni brewer man. Brewer badai ni. Brewer ni lama lagi tilapia ug mepe. Bukan sampai mikado. Uhon. Wala. Mana ka nang ngabot ba tabi? Ma. Negara kay duaan makaon ra. Ipon besrit. Sama ka na. Nah, ini makaon na may daghang makaon bahay. Taas. Wa ka na gipakita kay ina nanong. Imong hutdon. Imong hotdon. Kasaon sa Dikpe. makaon. Dikpe. Ag sukulit magugip. Hanjag tanan. Di ko din agi mahurot na mga ngipong pupo. Oh, nagara kasi tap din ray. Mo nang ato-ato na hatag kay lisid magi dunjang tanan ma. Tapi tapos dinti kay mong ipon. Madur magatos dinti sa mga arhinama martilyo usa na nato. Aw di ay. Pahit lagi, Ignan ni Sildo. Mupalit lagi. pahit ako ice cream. Daghan. Hindi ko balang ka. Karon mga magpangahoy. Matutas kuan. Magjalibit ka sa McDo. Ha? Ay, iba-iba nang wa man diha. Kasi pala biikit ka para balas ubos. Tigwa kita din magkarga sa tungkod. Mino, na okay, pas all right. Let's Pahit go. ako, Bi. Ara ka brutan. Very good. Salamat. Sinangga. Pino. Nahala kay mag... Sulit pa tayo na to sa ubos. Di ba ka tayo makasusulabig kautot. Madug kautot ra. Di patawanag di mao. Ganggaan na gamay. Duga laman nagbugatan lagi mo ay. Sagraon. Bitaro nga imong pahid lampin, be. Sari ko nakatot ko. Be, kautot. Wap! Kinuha ko magkabagabanda agoy. Mabagli dyan ng liog. Magat-magat man di ay. Katawan ram kasi mong apo. Abi ko ka nang gaan ro. La, na. Asa na po ng abanda na. Kay paman ko magpamutol. Putlon pa ng tinggil diha. Sakay mo ako, Royo. Sakay ko. Sakay. Sakay mo dali, day. Sakay. Binasipon, be. Pala ko garin ka bata. Sakay mo rin sa doha.
aliwaras. Oh, ambil ng punas. Iya, ni punas. Dai. Ibay-ibay puro pa dating pasos ka sal. Sakay be. Lala. Asaliana. Hawi dai. Yan na, hawin. Hawi dai kuloy. Hawin kita pala doon. Kau. Kalau salah na makasakay motor. Aram kasi ka mo kabigod. Ang ganit, nagtabingi. Kami na naman dari. Wala ganit problema. Wala yung magreklamo. Nagreklamo mo at tukulos merkado. Yo makauba na ho kaning matuk merkado. Rank man lagi po. Ato bitaw tak ko ang patubon. Tuog patuog ikaw rin banta dyan diha. Kumot damang ikog. Utag ikog ka kanina mo dawat ka din ng uhang. Para malig-og. Tambasyakan. Yan, hindi mo gipangita. Pahak. Oh, sila o baghapon wala. Hindi man mo arang sa kahoy. O kahoy. Di man mo arang sa tako. Ano nang pagpiliin ni nating mga maaduhon. Kaning mga maaduhon, mo din magpasusulado sa kabilin dani sa ating dughan. Tsa, grabe mo mulansar. Murtag mulan sa dani, yor. Mating din ang imong pag pili magmatmang yor. Susulabi dyan yor ha. Nga na raman na ibi. Namag tirador. Tinaduron natin mga maritis. Agay, ginoo ko. Hala. Pagali na sunod, bugat na. Aso lang pasulubay sa kasi ma kuan sa mong tizan. Kani, Karang tinahian. wabot. Maila, bitaw na kima. Adtos purgatorio. Ba, gadi. Asapin tapos doktor. Sapi na dyan po, doktor. Entonces, Masih bugat na. ilaman ni Rog, kan sa natin karga. Kargan ta ning adoy no. Sa una ka just wapay bihod. Kapasan dito kaba maka agwan ka kung pas agbugat karon na may bihod. Nabidbihuran magtijan. Nadi na makasulabi. Kay mag nak lagi dyan naman na sapi ni just doktor jud. Mado man kang reverse kay wa pa man maagi eh. Tsa! Kinahano ko maagi eh, maagi ana na sud adlaw aw, tigwaos na pod. Tiaw. Asa pa bari katulong? Mao na magadid na. Halarit. Uy, Ginoo ko. Sa ano makini nato? Ay, Bugat zagado di patabang. na magkanis kasada. Ha? Tugjuron. Anta di ka sabang na agsa ko magisi. Mador na magsako magisi kitay magisi. Sige gusto ra. Mato na bigas din mo pakit ay magpasan mi kay delikado ma. Sala sa mi mga buktot sa mi dari. Medyo sa aming katawan din magkautot mi. Kasi kay mauna kani ka mga nakahoy, lagos sa big arsa. Mailaman ni ron. Hala kugos. Ana miss bye guys, agahagi. Gujud-gujud ra gajud dahag. Ya. Hay may mako. Hala Subiri mamords. Mamords pagbuwak guys Ala ako namatay. Hindi namatay halag carrots to ha. Carrots si Purami. Mama na gang di kuling-kuling. Ano magkukuling-kulingin magkakita ba isa ka bungang taong. Tahampuong to ha. Parang daghana palagi bungas ko an patula. Kapila na kasi tada na ka-arbis na pa po isa. Aw duha di nakukong babit pa. Bitay-bitay. Nagbitay-bitay mo siya. Ta. Parang daghana bitog bungag patula. Kasyahan kasi tas Ginoo. Kani ka mga lamay kasing-kasing. Arang kasyahan dis Ginoo. Daghana. Sige pagalig pamuwak. Pero nagmuna na di ko gojo na rin ang kahoy. Kaya po di Tapos ilang tago. Charan. Nagbunga guys. So guys, naman na yung pangahoy diya nang isnak nagduha ka batas na siyang likod. Tapos alyan na diya. Sakay si silas motor ngahoy. Marami mong vlog rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtanaw sa mong vlog.
Bye-bye! Bye-bye. Bye-bye, Yana. Bye-bye. Thank you for watching. Thank